welcome sa itong taknas pagtuon, ang pagtuon nga gikinahanglan aron madugangan pagyud ang atong kaybalo dina si Ginoo sa atong pag-alagad kaniya ug sa atong pagpahat unya sa mga pulong ngadto sa mga katawan. Apan sa dili pa kana ako kamong imbitahon sa usa ka pagampo. Amahan nga langit nun, salamat nga makatuon sab kami sa mga pulong. Dalaygon ikaw tungod kay adunay balang espiritu nga maghatag kanamo sa salabutan ug kaming tanan makahimo sa paghimaya kanimo. Salamat sa pagtubag nimo sa mga pagampo sa ngalan ni Hesus nga among manuluwas. Amen. Welcome sa ato ang kauban din sa studio, Dr. Roger. Salamat. Salamat kaayo nga permanente gyud ang ato ang triangular offense. Salamat sa oportunidad. Atong abi-abihon atong mga kaigsonan sa kaumahan. Kay galahan nagatanaw nini nga programa o nagpaminaw sa ilang radyo labi na sa mga kaigsonan diya sa Northeastern Mindanao Mission. Kami malipayon nga kamo nagapakig-uban kanamo ning takna sa pagtuon. Labi na gyud kay imuha ra bay ikaw ra bay in charge aning pag-nurture of discipleship. Magamit ginato ning taknas pagtuon nga sa nurture and discipleship. Yeah. O welcome pod Ma'am Shai. Sa kanunay kami nagapangumusta og nagaampo kaninyong tanan nga magapaminaw sa ato ang programa sa Hope Radio og magatan-aw sa ato ang mga televisions labi na gyud aning programa sa takna sa pagtuon. Atong Voice of Hope Radio, Ma'am Shai, affiliated ka na sa AWR. Ang MATI, DXME, DXHA sa Tagum, DXHD sa Matanao, DXBP sa Buguntaas, Valencia, DXMC sa Iligan City, DXIM sa Butuan City, ug uban pa nga mga radio stations nga connect ug nagalink sa ato ang programa dinhi sa Hope TV. Usa atong pasalamatan ang Dios nga gagamit siya sa atong mga radio station, sa mga managers nga kanunay nagasibya gayud sa kayuhan alang sa mga katawan. Ito na po tayo mga viewers gyud nga di nato malikayan musulti gyud nga i-appeal pod media pastor kay naminaw gyud mi. Ang atong mga kaigsunan bisan asa na lang mga dapit Pilipinas man o magawa sa Pilipinas na sila nagmalipayon. Matod pa nila labi itong mga lagyo kay mga dapit mingin sila. Basta gani panahon sa Biyernes ang binisaya nga programa tanana gikan sa taknas pagtunad na sa panimbaya mga programa nga mga binisaya. Let's pray ginasunod gyud nila sa ilang mga dapit. Mingaw sila sa atong sinultihan. Gold gyud nila ning makanungog binisaya. Labi na sa Middle East, Ma'am Shai, na ay mga katawan din na nga nagsunod gyud sa atong mga programa. Dalaygon ang Ginoo ni dili nato ma-mention na tanan. Panahibalo mo nga kami ang inyong mga kauban o mag-inampuay kita sa kanunay. Gani ang atong leksyon karon, leksyon numero 7, si Ginoong Kristo, ang balang espiritu ug ang pagampo. O sa akong nabasa kini nga gihurot og basa kini nga leksyon, dako ang pagtagad sa Ginoo sa pagampo. Pansadili pa kana, basaw na to ang memory verse sa Lucas Kapitulo 11, 9 ug 10. Musulti ang atong memory verse nga kining atong leksyon mahitungod gikini sa pagampo. Og ingnon ko kamo, pangayo og kamo paghahatagan, pangita og kamo makakaplag, pagtuktok og kamo pagaalblihan, kay ang tanan nga magapangayo magadawat, ug ang magapangita makakaplag, ug ang magatuktok pagaablihan. Grabe ka promising mao nga bersikulo, Ma'am Shai. Og dili po ni siya ingon nga pangayo og basin ikaw paghahatagan. Wala gini sige ingon diri, Ma'am Shai. Panuktok basin ikaw ablihan. Og unsa pa rin dinhi? Pangita basin ka makakaplag. Wala. Ang Ginoo aduna siya 100% nga positibo nga tubag o gideklarar. Pangayo, tagaan ka. Pangita, makakaplag ka. Panuktok, ablihan ka. Ang Ginoo nagahatag og usa ka solusyon sa tanan nga panginahanglan sa tao. Dunay usa ka wali nga gihimo ani nga bersikulo matud pa niya. Pangayo, pinakasayon. O wala ka makadawat, panuktok. Medyo
kuana do na siya involvement kay pangayo, pila ra may pagpangayo. Pero mangita na ka, lisod-lisod na. Posible na ka mangita, panalitan ikaw sa ka ulitaw. Sige kag ampo, sige no, tapi nagi makakita kag babae nga nagustuhan nimo, sige ka ampo, dayon, wa gyud. So nagsugod na ka og pangalap na pud og asa ka mo, apil ba ka kag fellowship, congress, pero wa pa gyapon. Nangita na ka, wa lang gyapon. So manuktok na ka. So, ini nga mga sequence of events, sequence of action. Hindi mo makita ang pattern nga dunay gikan sa hinahinay ngadto sa pinaka bugat-bugat na. Pero ang tinoda ni, dili na to siya pwede nga himo ang sequence. Tungod kay wala gaingon dire, ask and if you cannot find, seek. And ask, pangayo kung dili ka kadawat, pangita. Kung di ka kakita, panuktok. Wala diri. Ang matag phrase diri, separate sa usa. Nga pwede na kamuhunong, ask, ihatag na. Kana siya nga resolusyon atong kinahanglan may baluan karon Ma'am Shay. Kining pagpangayo. O kini nagisgot sa atong Ginoo, sa balang espiritu, o sa pagampo. Pero sa dili pa mo komentaryo, gusto na kong hatagan o clarification kini nga mga pulong. Usahay, doon na tayo kitawag nga mga glitches sa ato ang pagtagad ni ining balang espiritu sa atong pagampo. Usahay, ang atong pagampo sa balang espiritu mao ni. Bala, Ginoo, ipataliwala kanamo ang balang espiritu. Sa in English na siya, in the midst of us. Dili ko mingon sayop na kay ang Ginoo magtubag mangyapon. Pero ang balang espiritu dili siya outsider. Ang balang espiritu insider gina siya. Insider. So ayaw gighangyo ang balang espiritu ipagawas nimo. Kay ang balang espiritu mohangyo gina siya. Sulod. Insider ko. Feel us. Ang akong residence Sa sulod. tuwa sa sulod. Mo na nga correction na ni gamay. Pero di ko mayon nga sayop na kay kung may gagang sayop, dili magid nimo pwede malimitahan ang salabutan sa Ginoo. Sige ampo nimo to nga in the midst of us. Pero ang Ginoo nakasabot nga Sa in sulod. our heart. Pero for human consideration, atong hatagan og sakto nga description, Lord, allow your Holy Spirit to continue dwelling within our hearts. Mao na siya. Kay mao na siya puloy-anan si Ginoo ang kasing-kasing. Kaduha pa gyud, dili pwede nimo masugo ang balang espiritu. Kundi dili pwede nimo gamiton ang balang espiritu. Kundi ang balang espiritu mo'y magamit kanimo. So you cannot use the Holy Spirit in English, but the Holy Spirit will use you. Kana siya atong bantayan, dunay upat ka mga dunay upat ka transition sa balang espiritu akong nibalaan. Primero, or tulo, ang iyang pag-incoming, ano na siya? Incoming. Sunod, indwelling. Sunod, infilling. Tulo di ay. Infilling. Number 1, incoming. Nana siya, niabot siya. Pero kinahanglan, doon na siya, kadua, indwelling. O magdwell na siya, kinahanglan siya infilling. Kaya posible, gadwell siya nimo, pero, kuan lang, kanang gitawag on call. Diha lang ka, o magkalisod ko, tawagon ti ka. No! Kinahanglan, kung naa siya gyud ang mo feel everything na wala na gyud bakante sa imong kasing-kasing but the Holy Spirit. Amen. Amen. So adto na ta sa ato ang mga obserbasyon niya natong leksyon nga naghisgot kini sa pagampo. Walay move din nga gihimo ang Ginoo nga wala sa gampo. Sa pagpili sa mga apostoles, 12 ka mga disipulos, gihimo niya ang pagampo. Gusto lang ko masumpay itong punto, Pastor. Kato sige. Ang incoming, Incoming, indwelling, o o infilling. Mao ni ang maghatag ka nato gahom nga kita magkinabuhi nga Christ-centered life. Tungod That's kay correct. ang balang espiritu
mao ni ang magadala sa presensya ni Kristo sa sulod sa atong O ang iyang trabaho, that's ang iyang main job description sa balang espiritu, kitawag na siya sa Griego nga dunamis. Yeah. Or sa in English, gi-convert na siya sa in English nga remembrancer. At tuloy dunamis, something like power. Dynamite. Oh, dynamite. Power siya, gahom. Parakletos. Parakletos sa Griego. Nga ang meaning aning parakletos, gi-convert sa uban po dunamis o power or parakletos, tawag og Holy Spirit, balang espiritu, nga remembrancer ang yang job description. Kanang in English nga remembrancer, dili na imo mabasa sa mga English words. Dito ra na nimo mabasa sa mga theologian. Nga ilang gikuha gyud ang pulong remembrance. Ilang yung gi-define sa the one who remembers is a remembrancer. The one who causes you to remember is a remembrancer. Siya'y tigpahinumdom nimo. Ang tanan nga gihimo sa Ginoo, gihimo sa balang espiritu nga imong mahinumduman. Para dili masayang ang gihimo ni Ginoong Kristo, gipadalhan kini ang balang espiritu aron nga ang tanan nga gihimo ni Ginoong Kristo imong may balan. Gani ang Book of Acts, gitawag na siya og not the Book of Acts but the Acts of the Holy Spirit. Acts of the Apostles may tawag atong uban. Acts of the Holy Spirit. Kay ang Holy Spirit maoy tanang mo pahinumdom nimo sa tanan. Muna kung basahon nimo ang Lucas 11 o uban pa Lucas 23 daghan kayo ang gisgutan din na mahitungod sa trabaho sa balang espiritu. Pero dinhi ang Ginoo ug ang balang espiritu partner sila tungod sa pagampo. So kini pagampo ni Ginoong Kristo, imong tanawon, He prayed sa iyang bautismo. Ang bautismo ni Ginoong Kristo, nahimong nagbadaogon tungod sa iyang pagampo. O human sa iyang pagampo, human sa iyang bautismo, nagampo siya alang sa iyang mga apostoles. Nganong gaampo siya sa panahon sa iyang bautismo? Tungod kay, sa panahon sa iyang bautismo, dunay dakong pagsulay, ma'am, siya ang nagihan sa itong Ginoo. Ato naman na isgutan bito itong baptism and temptation. Dito na atong duga nga gamay nga ang pagsulay gyud ginaandam na sa kaaway. Ug iya nang ipadako pagidugmayo sa panahon nga ikaw na bautismohan. Aron nga ma-disprove kinta sa kaaway nga dili ligi mao ang imong gisudlan nga reliyon. Dako kayong sayop ang imong pagsulod sa Seventh-day Adventist. Mao na ang usagyod ka gustong katuyuan sa kay, pero sayop sa dinha. Tungod kay ang mga katawan sa Ginoo, once na bautismo na sila sa balang espiritu, wala na ilain pa nga katalagman o gitawag na neither death nor power nor principalities nor things present nor things to come will be able to separate pahilayo kanimo gikan sa gugma sa Dios. Okay. Mao na siya, Pastor Roger. Yeah. So, sige ni Sos, yung ipakita ang pagkamay ng puon nga kinabuhi. Wala siya laing gisiligan. Gitawag ni siya og direct link ngadto sa langit. Siya usa ka Dios, pero ang iyang pagministeryo gamit niya ang iyang 100% human. Muna gaampo siya sa pangbaptismo, gaampo siya sa pagpili sa 12 ka disipulos. Wala siya O niya ang intercessor. intercessor siya. Siya ang nagpatila, wala pirmi. Angay na to ligonon ang care group, pinagi sa pagampo. pinagi sa pagampo. Walay care group nga mulahutay kung walay pagampo. Kaya ang care group naman dia ang intercessor family. O ang intercessor family nagampo para sa yang gitatap nga pamilya. Ang care group, Dr. Roger, dili na siya kaon group lang. Dili lang. Dili na siya kay, it's a prayer group. Dili ta mo discourage nga na ay pagkaon. I-encourage na to. Kay makatabang na siya sa tawag og social fellowship. Dili ang main. Pero kung ang imong katuyuan sa imong care group, mao lang yun nga mag-meeting mo kay adunay salo-salo sa pagkaon nga material,
dunay dako kay nga defeat nga inyong maangkon dina. Muna nagpasalamat ta nga sa atong pagsuro sa Tibok Mindanao, sa diha nga gitaasan kita sa atong presidente Pastor Asoy sa pagpangita og mga grupo nga atong ma-interview. Atong na sinati nga ang tanan nga mga grupo gidi ay nakasabot sa ilang responsibilidad. Fellowship nga naghatod sa mga ilang higala pag-introduce ngadto kang Ginoong Kristo. Masambuanga Peninsula, Davao Mission ka, Northeastern, Western Mindanao, or Southern Mindanao, or NCMC, tanan, doon nagyoy katuyuan ini. Yung mong makita nga ang kinabuhi ni Ginoong Hesus is full of prayer. Revolves around prayer. Na-imagine ako nga siya, anak sa Dios, unya grabe ang pagkamainampuon, unsa pa kaha kita. Mao na gingon nga, kung siya nag-ampo, labaw na kita. So, siya gyud ang modelo sa pagkinabuhi nga kaning ginatawag Connected, og 24/7. connectedness Oh. sa iyang amahan, 24 hours. Wala siya gipakita 7. nga gaho, Ma'am Shay. Wala siya gingon nga, pwede na ko magampo kay adi na ko magampo kay Dios nang ko. Wala, gipakita niya nga siya usa ka tawo nga nahimong usa ka nagbadaogon tungod sa iyang connection sa langit. O gipakita niya kini ang pinakalisod nga pag-ampo nga iyang gihimo kadto gyud pag-ampo Sa dito sa Gethsemane. Gethsemane. Kadto gyud. Kanang pag-ampo bitaw ni Gunisos, Pastor. Kung tanaw ang konteksto, no? Usa ka modelo nga pag-ampo nga sa din na diyang pagdayeg sa Dios na ang pag-ila sa kaugalingon nga pagka makasala, no? Nga dili ta mo direkta dayon diay nga mangayo. Kaya dunay pamagi nga pagpahimuot sa Ginoo sa ato actuation sa pag-ampo. So doon na siya pattern. Yeah. Ang Nga di ka- nakaayo pag yun aning pag-ampo kay kanang no load, no? Walay load niya. Ang imong pag-ampo perting layo unta kay ako di dako man ko gastog matawag yun ko sa akong mga anak dito sa layong dapit. Pero without loading, Without wala pag yung lobat. no Ha? signal. Wa pa'y signal. Basta pag-ampo lang yun nga kinasing-kasing. Connected ka diretso. Connected ka. Amen. And Ug mao ni I have nahitabo. tried it many times. Amen. And prayer is really Ug powerful. mao ni nahitabo sa gihimo ni Ginoong Kristo sa Getsemane. Kani ginawali naman ni sa ubang mga pastor. Ang pag-ampo ni Ginoong Kristo, Ma'am Shay, Dr. Roger, sa Getsemane, mao katoy gitawag nga window of victory sa Calvary. Ang Calvary nahimo na lang display center sa Calvary. Ang Calvary nahimo na lang selebrasyon kay ang Calvary gidaog na niya sa Getsemane. Mao gid atong balik-balik. Daghan tag Calvary sa atong kinabuhi, mga kaigsuonan. Daghan ang Calvary, inyong kaugalingon nga version sa Calvary. Pero walay Calvary nga dili madaog kun sa wala pa ang Calvary nagahimo kamo og Getsemane. Mao na si Ginoong Kristo gaampo sa panahon nga siya mitugyan na sa iyang kinabuhi dito sa cross. O gitudluan kita niya sa model prayer. Katong giingon nimo Pastor Roger nga ang iyang pag-ampo doon na siya Pattern. pagdayag nga pagpasalamat, pagtawag sa Ginoo kining Father, kanang give us this day your kingdom come. Nahuman naman ni sa ato ang 10 days of prayer. Ginasaysa naman ni katong 10 topics pod sa ato ang pag-ampo. Hallowed be thy name. Your will be done. Kini mao ni siya ang mga pag-ampo nga kinahanglan masulod sa ato ang content sa ato pag-ampo. Ang pag-ampo diya dili kay sige kag pangayo. Oh. Gani dunay nagsulti nga ang pag-ampo dili aron pagpahibalo unsay atong gikinahanglan, kundi aron mahibalo ang Dios nga siya atong gikinahanglan. Mo pinakanindot to nga pagasulti. Ayaw pag-ampo aron mahibalo ang Dios unsa ang imong gikinahanglan. Kundi pag-ampo aron mahibalo ang Dios nga siya imong gikinahanglan. Nindot kay nga pagka-plaster sa pinulungan. O mao kanay angayan nga sundon sa mga tao. Mao na ang ginatawag sa atong leksyon nga foundation sa relasyon. Relational foundation, magpalig-on nga wala kay ang Ginoo magod bisa dili nimo siya pangayon, Ma'am Shay, balo na siya unsay imong gikinahanglan. Tinuod mangayo man ta, pero kung ang imong kinabuhi nagsige na lang pud anang pangayo,
Mga nga, unsa may iampo nako nga nanamo ko'y bugas, o di na ka mangayo. Unsa may iampo nako nga wala mo ko na ospital, so di na ka mangayo. Ang imong pagampo sa Ginoo mao ang pagpasalamat, pakigsulti kaniya kay mao na mo paligon sa inyong relasyon ngadto sa Dios. Wala na ilain nga gihandom sa tao kung siya makaampo. Kanang mga pangayo diya pakapin na lang na Pero ang add-on. ang kinaya sa tao nga mangayo lang kung panahon nga Doon sa panginahanglan. sa pagkinahanglan. Kana mo na atong angayan nga tambagan. Aha. Nga dili na siya maayo nga kinaiya. Ngani na ay pattern sila karon nga ginatawag og acts, mga kaigsuonan o kahigalaan. Acts is adoration. Unahon gyud natong Pagdaig sa Ginoo, Oh, kay- pagpasalamat o We pagdaig. are created to adore God. Mao na ang akong pagsabot nga gibuhat ang tao nga kita gyud makadaig sa Ginoo. Kita ra pod ma'am siya gyud ang legitimate gyud nga makadaig sa Ginoo kay wala magyoy lain nga creation nga gihimo sa Ginoo. Nga wala mairo nga ni pahulay diya og niyon nga thank you Lord, wala man. Pero bisan kaning mga animals nagatuo ko nga they have their own way Of praising the God. Creator, Okay, no? okay. So adoration gyud. Unahon ta gyud na. Sunod kanang ginatawag og isurrender nato ang ato ang Kaugalingon. kaugalingon kay ang atong pagkamatarong mura ra man gihapong trapo sa ato bangad sa Ginoo. Confession, oh. Confession, no? Muna din ha acts, confession. So mga itagpasaylo sa Ginoo. Ang thanks dayon. Because He is a loving and forgiving God. Muna. Sunod at daghang kaitang mga angay pasalamatan. Kana lang atong family, friends, niya pribilehiyo sa kamatuoran nga atong nahuptan. Pagkadaghan, life and health, daghang kaitag pasalamatan sa Ginoo. Bisan sa mga pagsulay, makapasalamat ka ni ana kay Tinuod. O daghan, Mao daghan na, tag oo, angayan, mao man na. pasalamatan kay Daghan gyud tag pasalamatan sa Ginoo. naay pagsulay pero dili kay dako ma'am siya mo nagingon diya. Oh, ug ang katapusan nga kanang letter S sa word nga acts. Usa pa ng atong pagpangayo. Pagpangayo. Pero gusto na kong ipalusot usab nga daghang mga panahon nga ang pagampo usa lang ka sentence ma'am siya. Ug kana gidawat gyapon sa Ginoo. Nana din na ang ACTS. Ang Ginoo nagampo siya nga Lord save me. Sa diha nga si Pedro nagampog Lord save me. Wa gitoy ingon nga pattern gisunod si Pedro. Correct. Nana siya sa tubig. Sa diha nga nag-anam na siya kaundod, immediately, response. Lord save me. Kompleto ang acts. Gitubag sa Ginoo. Nay Daghan ang mga panahon nga ang atong sentence di na mo saktong pattern. Pero kung unsa ang kinahanglan ana nga panahon, mao na ang malit. just connect with yourself with God. Just whisper a O prayer. bisan pa man nga wala ikaw nag-ukab sa imong baba. Kaya ingon din hinaot ang imong kinabuhi sa pagkamainampuon. Pwede dito magkamay pahimong mainampuon bisan wala gakutib-kutib atong baba ma'am siya. Sa atong mind makaampo man ta. Permanente ka nga connected sa Ginoo. O Ang usa diya nga hulagway nga ma-develop sa tuwa kanang kinaiya sa may nampuon. Kay na may family prayer, no, may group prayer, na ay prayer individually, prayer nga nakasasakyanan makaampo ka, always talking to God. to God. O Kung kanang sa may kasultian ni pastor nga naiuban nga kung magampo magluhod gyud. Oh. mas mayo na siya. Pero dili nato siya mahimong standarte. Tungod kay si Pedro lagi, sa diha nga nagampo siya, wala naman siya kalod adto. Lord, save me, wala naman siya kalod adto. Dagan ang panahon nga naapoy mga tigulang na karon nga di nagid pud kaluhod. Nga naiuban ga wheelchair na, ang uban kuan. Pero kita nga pwede pa kaluhod. Pero maghimo kag congregational standard sa iglesia, di pwede nga himuon nimo ang usa ka pattern nga pagampo. Sakto. Tungod kay ang iglesia, gigaman man na siya sa pamaagi. Naay magluhod, naay magtindog. Pero gusto ka magluhod, ikaw, nga nireklamo, nga nung wala kaluhod, pwede ka kaluhod. Dito ka sa imong balay. Lodi ang Ginoo. Di gid may Ginoo nga tindog sa diha kay di na tindog siya kay margi kapoy na ka. Wala na siya limit. Ang Mao na siya. Ginoo wala gahatag og side sweeping nga standarte. Wala. O niya, ang Ginoo, basta kay mag-ampo ka, gitawag na siya persistent prayer, Prayer. mo na gusto sa Ginoo. Kay dunay mga panahon nga, sa imong pagpangayo sa Ginoo, wala dayon mohatag ang Ginoo, sumala sa imong gikinahanglan. Ang kining sugilanon sa The Parable of a Friend at Midnight, mao ni siya ang gipasabot nga, ang Ginoo magapaminaw gyud basta kay
imong padayonon ang pagampo. Ang Ginoo makaingon nga, yes. Dili sa particular sa posisyon. Dili, wala na sa ingon posisyon nga galuhod ka, diha, bisan unsa ang imong posisyon, basta yung pagampo ang imong koneksyon sa diha, nga naa ka sa bus. Ayaw pag luhod din na, astunga-tunga, kay mayin ka nga, di na ba pwede dili ko magluhod. Pagampo din na sa imong lingkuranan, sa imong aeroplano, ug asa ka man, ang Ginoo, O nakulo ba imong sakayan sa dagat, pwede ka makampo sa dagat, makampo ka nga sa dagat. galangoy. Kaya Tanan, nga mga luhod ka pamagi. pa, marag, no? God knows what is best for us, no? Usahay na ato ang mga gusto. Unya ang tubag sa Ginoo sa atong pagampo is no, because He has a better plan for us. Okay. Naapoy tubag niya nga usahay, hulat una. Mao na siya ang atong Now natanaw. tubag pod nga yes. So God definitely answers our prayer. It can be no, it can be yes, it can be wait. But remember, mga kaigsuonan, sa atong mga viewers ug sa atong listeners, more prayer, More more, power. power. Less prayer, Less power. less power. No, No prayer, prayer, no power. no power. Unya Ginoo dili siya mahaylo kung unsa ka maayo ang imong mga pulong ug maayo ang imong sinina postura sa pagampo kay ang Ginoo nagtan-aw sa imong kasing-kasing sama sa publikano ug parisiyo. Nagtuang parisiyo nga siya sa iyong pagkabuutan, sa iyong pagkamaayo, sa iyong Self-righteous. pagkanauna, apan ang Ginoo nakabasa nga ang kasing-kasing sa publikano mao ang kasing-kasing nga nanginahanglan kaniya. Mga kaigsunan, ang Dios na ibalo kung unsa itong nahimo. Ato lang dulo ng Ginoo, dala ang atong pagkadili takos sa atubangan, kay ang Ginoo nasayod sa atong kasing-kasing ug siya kay balo mo hatag sumala sa imong panginahanglan. Dang salamat ug didto ato kanang usayon sa langit magkitag tagtanan kay dito sa langit London kalipay, London kalinaw. Ikaw ug ako atoa didto sa pagbalik ni Ginoong Kristo. Atong paminawan og sa kawit tugang inspirasyon. God alone can give you the peace of mind. Open your arms and feel the embrace of the Father. He knows your heart's desire. He hears your fervent prayer. Daghang salamat Ginoo sa imong ehemplo nga ikaw usa ka modelo sa pagampo. Hinaot nga mabatna namo ang espiritu ug kinaiyas pagkami ng puon. Tabangi kami sa pagtubo diha kanimo adlaw-adlaw. Kining tanan among ginapangayo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Extend His arms to uphold you every time. He is always there. His eyes are on our ways. He determines each of our destiny. We shall find rest if we draw nigh to Him. He knows our thoughts and reads our mind. There is none like Him, but God alone.